Higala, kumusta? Maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pitsa 12 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2022. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kahanginan, KSR Nonoy B. Mudapit kanyo may galas papakiguban kanako nining sayong taknas kabuntagon sa tulumanon panikay sikay, pagdasig kaniyong tanan sa pagpabangon, pagdasig kaniyong tanan sa pagtuon usab sa panaghisgot sa mahinungdanong butang nga gibilin sa Dios nganhi kanato. Unang-una sa tanan atong gipasalamatan ang atong labaw nga makagahom nga gitagaan ta og lain nga kahigayunan kay ang matag adlaw bag-ong kinabuhi. Kay bagong kinabuhi man, muna magapasalamat kita sa itong pagbangon, gitagaan ta og mayong panglawas, gipabangon ta nining taknas kabuntagon, aron kita makapadayon sa atong mga inadlaw-adlaw nga mga gimbuhaton. Mga gimbuhaton nga diin makakuha ta og pabor sa atong labaw nga makagahom. Karon buntaga, matag usa ka nato makaunaw na gyud unsa may atong gipasalamatan sa Dios kay kita nangandoy may galag taas nga kinabuhi nan atong ibalik kaniya ang dungog og himaya kay ang epekto niya na kita gihapon may gala maoy makabenepisyo, di ba? So mayong buntag sa atong tanan nga mga sukindig paminaw sud sa 44 ka mga kabarangayan sa akom niaton dakbayan. Tanang mga barangay officials, mayong buntag ninyo dihang tanan og sa atong sikbit nga mga probinsya diha sa mga dapit sa Misamis Oriental, Misamis Occidental, diha sa Bohol, sa Siquijor, diha sa mga dapit sa Sugbo, diha sa Kabisayan, may buntag diha pod sa Luzon. Good morning kaninyo dihang tanan. Bisan pa sa gawa sa atong nasod, maayong buntag, gabi ba karon diha sa inyo? Maayong gabi og buntag man galing karon o udto, maayong udto. Ingon na no. So maayong pagpaminaw bisan pa sa miyarang kada karong buntaga nga sayo kayong nibangon og nakauban ka nato pinagi sa koneksyon sa internet. Si Ma'am Ging Adobas, may bunta ni mo da, Ma'am Ging. Good morning, Brad Nonoy. God bless us all. Ni Ma'am Bernadine Quinones Rivera. Ingon niya, good morning, Brad Noy. God bless po. Ni Ma'am Delia Bangkoyo Espinosa. Oh, morning, Brad Noy. Salamat sa Dios. Naka-online. God bless. Og ni Ma'am Lia Lambirang, nanukad diha sa Alabangon. Good morning, Brad. Good morning sa tanan. God bless. Salamat sa inyo ang pagduyog karbutaga o andama ang inyo ang tagsa-tagsa ka mga basahon ang Biblia kay maora ni ang usa ka butang nga mahinungdanon nga diin kita makahibaw sa atong function kay mao man ni ang manual sa atong kinabuhi. Tempa. Mayong buntag daytod kang Ma'am Editha Vidad kang Realisa Maningke Simbulaan og Naira Bernaldez, may buntag ninyo diha ma'am. Og ni Ma'am Nilda Habagat, ni Ma'am Helen Aliado diha sa Iloilo, ni Sir Ron Cuevas og si Ma'am Annalyn Plaza Pacanyor Rinyos og si Ma'am Teodora Bagsikan Swan. Good morning kaninyo diha. Ni Tatay Elmer Gomez, may buntag diha sa Tuminobo. Tay, may buntag nimo datay. Og ni Nanay Gomez pod, og ni Ma'am Isil Yares, mayong pagpaminaw, og ni Sir Jojo Asebron Bindanilio diha sa Cavite, ni Sir Danilo Tagalog Rivera, og tanan, kutob sa mabot atong Sibya, tanang naminaw, gikan sa pinakalabing bata hangtod nas pinakalabing tiguang, wangi po kay bag-ang, kay dili man babag mahigala ang pagpaminaw, bisag wa kay ngipon, di ba? Dili pod babag mahigala, bisan unsa. O wala gyoy babag bisag wa kay ngipon kay dili man importante mahigala bisag wa kay ngipon. Ang importante diha abli ang atong dalunggan kay ang dalunggan mo'y pinakamahinungdanon diin ang pagtuo asa gikan. Tungod na sa atong nadungog. Unsa may nadungog nato? Nadungog nato ang pulong sa Dios. Ang maayong balita. Bitaw karon mga panahon na mahigala daghan biya ang nagpasundayag og maayong balita. Di ba? Daghan karong mga advertisement nga ato makita may gala nga kini maayong balita. Unsa may maayong balita para nila nga mogamit kanini makapawa sa mga balatian sa panglawas, mawa imong diabetes. Ana no? Di ba? Mga maayong balita na, mga maayong balita na nga dunay kinutuban. Mga maayong balita na nga kutob lamang sa physical. Kining atong pagahisgutan karon o kini atong pagatun-an matag adlaw may gala, maayong balita alang sa atong espiritual. Meaning malungtaron.
kay ang Ginoo may nagsaya saad ini. May buntag ni Pastor Alone de Vera o ni Ma'am Delia Bangkoy Espinosa. Nalagi, sige. Sige. So, direta mahigala sa atong pag-isgutan karon. Ang atong text, ato sang basahon, gikan sa verse 19, atong ablihan mahigala ang Romans sa chapter 1, verse number 19, padulong sa verse number 20. Okay. Duha ka verse. Atong basahon. Tanawa inyong mga Biblia, ingon dinhi, because that which may be known of God is manifest in them. For God hath showed it unto them. Si Apostol Pablo, iya ang gihulagway dinhi nga katong mga tawo nga dili matinhuon sa Dios, meaning kang Hesus Kristo ba? O nag-ila og lain nga mga Dios. Gawa sa gisultis balang kasulatan. Gawa sa gisultis sa Dios mismo kay mismo naka-experience man si Apostol Pablo sa dihang dili siya matinuhuon sa usa ka Misaya, di ba? Siya mismo gipakita gyud sa Dios. Mo na nga masaligon gayud siya og 101%. Siya may gala masaligon og mituo sa pasalig sa Dios. Sa verse number 20 ingon dinhi, for the invisible things of Him from creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are made, even His eternal power and Godhead, so that they are without excuse. Ang ato ang titulo may gala sa ito pag-isgutan karon, without excuse. Ang bot pasabot nga, bisan ang tawo nga dili matinuon kang Hesus Kristo o dili matinuon sa Dios kay naglahi siya iyang kaugalingon, base sa iyang kaugalingong pagpanabot, dili gyud makapangulipas kay tanang mga butang naagyoy sinugdanan. Dili mahimo nga mutungha ang usa ka butang nga walay naglalang, di ba? So, kana bitong moingon ta mahigala kay kini hisgutan ni Apostol Pablo alang sa mga tawo nga dili matinuon. Kato ba mga tao ba nga lahi ang ilang giila nga Dios? Kini bitong lahi ang pag-ila og Dios? Mao ba gini ang angay natong susihon? Kinsa ba gid ang tinuod nga Dios kay daghan kanato may gala nagkalain-lain nga mga kultura, kay nagkalain-lain mga kultura, nagkalain-lain mga ang tradisyon nga gisunod sa mga tao. Kay depende sa imo ang kultura. Pero ang giingon may galas balang kasulatan, walay laing Dios. Kinsa ba ang Dios? Para din sa dakbayan sa Iligan. Daghan ang nag-ila nga si San Miguel Dios. Wala man gyud kay mabasa. Wala gyud kay makita, wala ebidensya nga magpamatuod nga si San Miguel Dios, kay si San Miguel tinuod nga anghel siya. Pero wala gyud siya nahimong Dios, di ba? Anghel siyang tinuora. Kanang bitong pagtawag og Senyor San Miguel sa Espanyol, Lord man na ang Senyor. Ang Senyor kung direta may gala sa ato ang pinulungan, Lord. Dayon sa Espanyol, Senyor. Muna gitawag nila Ginoo pod si San Miguel. Pero ang unsa ba gyud giingon des balang kasulatan, direta may gala sa ebidensya ba? Wala tay makita nga dili na ingon nga pagpanaway may gala usani ka kamatauran nga aron dili ta malimbungan kay sige tagtawag may gala sa Ginoo niya, dili day mao ang Ginoo nga atong gitawag ba? Masuko biyang Ginoo niya na, di ba? O ingon may gala ang buhat kapitulo direta may gala sa buhat. Ato lang lakbitan ha. Kay aron ta makaila sa atong Dios kay kinirba ato ang gibasa karon nga mga bersikulo. Nagisgot kini, nagtumong kini sa mga tao nga dili matinhuon kay si Apostol Pablo gikan sa diha. Gikan sa diha sa maong pagtulunan nga dili matinhuon nga si Kristo Misaya. Pero bisan pa og ang tao dili motuo nga adunay Dios, pero iniglingi niya sa tanang mga butang nga iya makita, naagyoy sinugdanan, naagyoy naglalang. Sa versikulo sa kapitulo 4 versikulo 12 ingon dinhi. Ato ganing tanawon, neither
is there salvation in any other? So, niini, walay kaluwasan sa lain. Muna ingon may gala ang pulong. For there is none other name. Walay laing ngalan. Nga gihatag ilawom sa langit ngadto sa tanang mga tao, whereby we must be saved, aron ang tao makaangkon sa kaluwasan. Unsa man ang ngalana? Nga wala may laing gihatag nga ngalan ilawom sa langit. Ang ngalan din ato makita may gala sa Philippians chapter 2. Kay aron nga kita matinawan, insakto ba kani atong giilang nga Dios, no? Ingon din sa Philippians chapter 2 sa verse number 10. Na diha aron diha sa ngalan ni Hesus. Wala lang ngalan ha. Diha sa ngalan ni Hesus, every knee should bow. So, diha kuno sa ngalan ni Hesus, ang tanang tuhod mapiko. Karon ang pangutana diri sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, kung nagpahigayon ta og pagluhod sa atong mga pagampo, kinsay atong giludhan nga ngalan? Kana ba? Kinsa atong giludhan nga ngalan? Tinuod ba na siya nga ngalan nga gihatag sa Dios? Kay basig dili. Mahimo na noon nga nagrebelde ta sa Dios. Nagtuo ta sa atong kaugalingon nga ang ato ang gihimo tinud-anay. Yes, tinud-anay. Pero nasandig ba sa pulong? Nasandig ba sa ebidensya o nasandig ba sa pagtulunan nga gihatag sa Dios nga ni kanato? Aron sa diha sa ngalan ni Hesus ang matagtuhod mapiko gayod sa mga butang nga diha sa langit og sa mga butang sa yuta og sa mga butang ilalom sa yuta. So kinsay atong ilhon si Hesus ra gyud. Wala may laing ngalan nga giingon sa balaang kasulatan. Nabay giingon diha nga Buddha? Nabay giingon diha nga unsa pa na ngalan nga ato ang giila? Bisan pa og nagkalain-lain atong kultura, nagkalain-lain atong nationality. Walay laing gitudlo migalas balaang kasulatan nga ilhon sa tanang tao sa tibok bahin sa kalibutan. Mabisan unsay atong kultura, mabisan unsay atong nationality. Kinahanglan mo sunod ta nini. Ingon sa verse number 11, og aron ang matagdila magsugid. Gayod, asa na to isugid? Nga si Jesus Kristo Ginoo. Dili man si San Miguel. Di ba? Ngadto sa himaya sa Dios nga Amahan. So mahimuot na ay ang Amahan kung mag-ilata nga si Kristo Jesus mao ang Dios. Mao ang Ginoo. Mahimaya siya. Unsay giingon sa verse number 12? Ingon sa verse number 12, wherefore, my beloved, tungod nini ako mga hinigugma, ingon nga kamo kanunay na nagtuman dili lamang diha sa akong presensya. Apan karon labi na sa akong pagkawala diha ipakita sa buhat ang inyong kaugalingon nga kaluwasan uban ang kahadlok og pagkurog. Iyang giingna ni Apostol Pablo ang mga Kristohanon. Mga Kristohanon nga nakadawat mahigalas kaluwasan tungod kay ilang nasabtan ang pagtulunan sa kaluwasan. Walay labo tong dili mo tuo. So dinhi atong balikan mahigala ang Romans kay mao man ni ato ang text dire magsukar mahigala nga atong hisgutanan sa Romans 19 og Romans chapter 1 sa verse number 20. Ingon dinhi ang pulong, kaya ang dili makita nga mga butang mahitungod kaniya gikan sa pagbugna sa kalibutan sa tin-aw nakita. Nawa ha? Ingon si Apostol Pablo, kaya ang dili makita nga mga butang mahitungod kaniya gikan sa pagmugna sa kalibutan sa tin-aw nakita. Ang dili makita nga mga butang unsa man panalitan? Hangin, makita din mong hangin. Pero kinsay nagmugna? Nga gisabot pinagi sa mga butang nga nangahimo bisan ang iyang walay katapusan nga gahom og pagka-Dios, mao nga sila walay kapangulipas. So dili kita kaingon ba nga bisan pag unsaon nato pag ingon nga adi man kumutuo nga adunay Dios, pero sa hangin, sa panganod, iniglantaw pa lang nimo daan sa adlaw, gabii, so naagi naglalang.
Aduna ba'y Dios sumala sa giingon sa Biblia? Usa ka pangutana. Gilalang ba sa Dios sa Biblia ang langit ug ang yuta? Kaduhang pangutana. Isip mga Kristohanon nga nagtuo sa Biblia, kita nagtuo nga ang duha tinuod. Ang una, gilalang sa Dios sa Biblia ang langit ug ang yuta. Kay klaro man nato na mabasa. Ikaduha, isip mga Kristohanon kay mituo man ta nga nagtuo sa Biblia, kita nagtuo nga ang duha tinuod. Kinahanglang makahatag kita og makatarunganong ebidensya kung unsa ug nganong kita nagtuo. Si Pablo miingon, kung bahin sa pagtuo sa Dios, ang tao walay ikapangulipas. Walay ikapangulipas. Without excuse. Mo ni atong title may gala sa atong hisgutan karon. Without excuse. Walay tao o walay ikapangulipas ang tao. Sa pag-awhag sa mga magtotoo, bahin sa mini nga mga magtutudlo, si Jod miingon nga sila kinahanglang matinguhaon nga makigbisog alang sa pagtuo nga sa makausa gitugyan ngadto sa mga santos. Ato ganing basahon. Kaya makita nato Jod kay isa ra man ni ka kapitulo, isa ra man ni ka kapitulo ang Jod. Sa verse number 3, ingon dinhi na, beloved, when I gave all diligence to write unto you of the common salvation, it was needful for me to write unto you and exhort you that ye should earnestly contend for the faith which was once delivered unto the saints. Kinsay saints? Kinsay mga santos? Ang mga santos may gala ang mga Kristohanon. Kita nga nagtuo may gala sa pulong sa Dios. Gitawag tag mga santos. Dili nang gitawag nila Santos San Miguel. Di ba? Okay. So dili na bebiyay ha, usa ni kakamaturan. May buntag ni Sir Abner Lapiceros. Good morning, Brad, Nonoy og sa tanan nga naminaw. Abi ninyo ato ning hisgutan tungod kay gusto nato may gala, gusto magud sa Dios nga ang tao makahibalog gyud sa kamaturan. Naarana nimo kung dili ka manumbaling nini, kay mulabay ra bata ning kalibutan na, moagi ra ta. So sa atong pagpuyo ning kalibutan na unsa di ay nga mabutang ang angay natong pangitaon. Mo nang ingon si Jod, ingon dre, mga hinigugma, meaning kay mga hinigugma man mga Kristohanon gyud. Sa diha nga ako mihatag og tanang kakugi sa pagsulat nga na kaninyo may tungod sa kaluwasan nga alang sa tanan. Alang sa tanan ha, way gipili. O tanang kultura, tanang tao sa kalibutan. Kini gikinahanglan alang kanako sa pagsulat nga na kaninyo ug sa pagdasig kaninyo nga kamo gayod makigbisog na earnestly content, makigbisog nga mainiton asaman alang sa pagtuo for the faith which was once delivered unto the saints. Pagtuo nga kausa kaniadto gitugyan ngadto sa mga balaan. Ang pulong makigbisog nagagikan sa kalibutan sa mga atleta. Kalibutan sa mga atleta. Di ba ang kalibutan mga atleta makigbisog, maninguha, nga naman na aron makaangkon og unsay iyang maangkon. Aron makaangkon og ganti. Sama kini sa usa ka wrestler. Di ba? Nakigdumog aron ang kontra ipalukapa diha sa luna. Mura gitawag og banig ba? Kana sa boxing gani? O aron ma-knockout ang kontra, unsa may iyang gihimo na pakigbisog na. O ang pulong diha nga ang pagtuo nagpasabot nga ang importante nga mga kamatuoran sa ebanghelyo nga gihuptan sa tanang tinuod nga mga Kristohanon. Maayong balita. Ang maayong balita nga gihatag sa Dios mao ang yang saad kinabuhing dayon. Di ba? Sa akong balikon sa pagsulti, daghan karon ang mupasundayag o mga maayong balita. Di ba? Miingon din sila, maayong balita, kini nga tambal, maayong balita ni. Kay ang tao maulian.
Okay, karon mayo man na, maulian man ang tao. Sa physical nga kahimtang, how about sa atong spiritual nga kahimtang? Kini may gala, kabahin biya sa spiritual nga kahimtang, kay kita naabag yung kalag. So, bisan pa og walay makatupong sa mayong balita nga giingon sa balaang kasulatan. Kanang mayong balita diha sa kalibutan, nga kutob lamang sa physical, kay nagtuo ba dayta nga kung maayo ta sa ato ang diabetes o unsa ba atong mga balatian nga gihambin, dili dayta mamatay. Hapangutana, di ta mamatay? Mamatay gihapon ang tao. So unsa man gyud pinakamahinungdanon? Ang pinakamahinungdanon ang mayong balita nga nasandig diha sa higihimo sa Dios. Unsa man ang gihimo sa Dios? Ngadto sa Kalbaryo, nagpalansang si Jesus Kristo, nagpaagad siya ng miling dugo, namatay siya. Kaya namatay man siya, gilubong. Apan iyang gipamatud ang iyang pagka-Diyos, dang tagtulog adlaw na banhaw siya. Nan, kutob sa mga musalig ug mutuo, sa iyang pulong, sa iyang gihimo nga to sa cross, nan, ang tao makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Mao na isaat sa Dios, di ba? Okay, karon si Peter misulat, but sanctify the Lord God in your hearts. Asa kuno nato may gala mahimong mabalaan atong ilhon nga balaan ng Dios. Asa man sa atong pangutok, sa atong unsa ba? Ingon may gala gatudlo na daan ang pulong sa Ginoo nga pinagi kang Peter sa 1 Peter chapter 3 verse number 15. Nga atong balaanon ang Dios. Asa nato balaanon? Ingon dinhi, but sanctify the Lord God in your hearts. Sa kasing-kasing. And be ready always to give an answer to everyone that asketh you in a reason of the hope that is in you with meekness and fear. Maaghop og kahadlok. Kana bang magrespeto sa pulong sa Ginoo? So, dili ta maulaw o dili pud ta dili ta maikog, dili ta maulaw ba? Nga musulti may gala nga si San Miguel dili gyud Dios. Di ba ang iligan nagsaulog may gala kay gipahinungod ni San Miguel. Kinsa man day si San Miguel? Dili sa Dios oy. Wala man gyud gisulti bisan asa, bisan sa mga libro sa nagkadayang relihiyon. Kay kuha man na, doktrina man gud nga gipuno mahigala sa pagtulunan sa Dios. Doktrina og tao ba? Lisod kayo mahigala nga magsubay ta sa doktrina og tao, wala ta magsubay mahigala sa prinsipyo sa Dios. Kay kining balaang pulong, prinsipyo man ni sa Dios. Unsay giingon dinhi? Balaana, apan balaana ang Ginoong Dios diha sa inyo mga kasing-kasing. Og pangandam kanunay sa paghatag og tubag ngadto sa matag tawo nga nagapangutana kaninyo sa hinungdan sa paglaom nga ana kaninyo uban sa pagkamaaghop og kahadlok panalitan. Mangutana ta mahigala sa mga leader ngano nagampo man ta ni ana. Tinuod ba na siya nga Dios? So unsa may imong ebidensya nga ikapakita ipabasa nga nagpamatuod nga Dios siya? Di ba? Ang mga Kristohanon dili mo supak sa science. Ako di mo ko musupak og science. Ang pipila sa labing bantugan nga mga scientifico sa kalibutan, mga Kristiyano, Kristohanon, nga genuine. Ang Dios naghatag sa katawhan sa responsibilidad nga mahimong mga tinugyanan sa iyang binuhat. Ang tao kinahanglang makabaton og kahibalo samtang siya makakaton og makadiskubre sa katingalahang paglalang sa Dios sa yuta, sa dagat ug sa universo. Di ba ta matingala? Bisan pa ang mga tawo ni adin ha. Number 1, nata may gala sa pinakaunang punto. Evidence for God. Ebidensya alang sa Dios. Dili nato mapamatud-an ang paglungtad sa Dios pinagi sa pagkutlo sa Biblia ngadto sa usa nga wala mutuo sa Dios sa Biblia. Di ba? Dili na. Bisan pa ni ana, aduna kitay pipila ka mga gamhanang mga argumento sa pagkaanaa sa Dios. Atong
tukion ang pipilan ini nga mga argumento. Kaya makita nato kanang mga dili matinuon og Dios, pasagdi na sila. Kay dili man natong trabaho ang pagkonviktar silang kasing-kasing kun dili ang balaang espiritu. Kita igo lang musulti kay mga ahinti man ta. Kana kung pagdawat nato ni Kristo nga atong bugtong personal nga manluluwas, mikuyog ta sa kausa sa Dios. Unsa may kausa sa Dios? Ipalapnag ang maayong balita. Di ba? Apil ta sa kausa. So miuyon ta sa kampanya sa Dios. Pareha ra na sa kampanya sa illegal nga droga. Kung makasumbong ka nga dunay nagpayuhot og illegal nga droga, sumbong nimo sa tinuginan sa balaod, sa ato pa miuyon ka sa kampanya sa kapulisan, sa atong nakalabay nga presidente o sa atong kagamhanan nga pagsumpo sa illegal nga droga. Illegal nga droga, gitawagan ni sa illegal nga droga tungod kay makadaot man siya. So ina na ba? So apil ta. Muna nga una din first cause argument, pangatarungan sa unang hinungdan, ang tao nga nagsugod uban sa premise nga ang Dios nagluntad makadiskubre sa daghang ebidensya. Ang unang hinungdan sa argument nag-ingon nga ang tanan nga mitungha adunay hinungdan tungod kay ang paglalang naglungtad. Kinahanglan nga adunay usa ka hinungdan. Ang walay katapusan, immortal og labaw sa tanan nga Dios anaa sa wala pa siya maglalang. Anaa na ang Dios. Mabitan ang mabasa nato sa John chapter 1 verse number 1, in the beginning was the Word. Ato ganito naon. So naa na siya. Klaro man na. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa sinugdan, diha na ang pulong. Ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Sa wala pa, namugna ang mga butang, ang langit ug ang yuta. Kung ato na to may gala sa Genesis, chapter 1, verse number 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. So sa ato pa, so wala pa butang nga namugna sa kalibutan, diha na ang Dios. Di ba? Kinsa na nga Dios? Ang gitudlo may galas balang kasulatan, ang prinsipyo sa Dios, gitudloan ta nga ang pangalan nga Hesus may atong ilhon nga Ginoo kay mo na makapahimaya sa God the Father. Katong nagsalikway sa Creator, dili lamang kinahanglang mutuo nga ang butang mitungha nga walay hinungdan. Di ba? Katong mga dili mutuo nga adunay naglalang o magmumugna o Creator magbubuhat. Kinahanglan usab nilang tubagon kung sa unsang paagi mitungha ang kinabuhi nga walay hinungdan. Di ba? Sa mga dili mutuo og Dios o sa mga atheista, sa mga kanang mga nagtuog evolution, daghan man na. Di man sila mutuo og Dios. So, kini nga pangutana. Kinahanglan usab nilang tubagon kung unsang paagi mitungha ang kinabuhi nga walay hinungdan, nga walay sinugdanan. Giingon nila sa usa ka higayon nga walay kinabuhi. Ang kinabuhi sa yuta nagsugod sumala pa sa ilang giingon kapin 3 ka bilyon ka tuig ang milabay. Laliman mo na. Pag ganita kabot og 1 ka milyon kung atong sumadahon maigala ang kinabuhi sa Old Testament pagsugod ni Adan ug ni Eva hangtod ni Kristo ug hangtod sa atong panahon karon, wala pa nakaabot og 1 ka milyon. O nganong niabot na og 3 bilyon ka tuig. Di ba? Unsa man na? Bunga lang na sa ilang mga hukos-focus, ilang kaalam, theory, nga permanenteng theory, dili ka pakita og ebidensya. Kini nga mga tao nga nagsalikway sa Dios nag-ingon nga ang kinabuhi nagsugod gikan sa labing sukaranan nga microorganism hangtod sa labi ka komplikado nga kinabuhi sa paglabay sa panahon. Kining yano nga mga organismo
nahimong makahimo sa pagkopya sa ilang kaugalingon pinagi sa sulagma. Mga kaigsunan, ang mga butang atong tuan dili bini sulagma alang sa Dios. Dili mahimo nga ang mga butang may galamitungha pinagi sa mga sulagma. Bisan ang mga evolusyonista miila. Kana mo tuog evolution ba? Miila nga ang kinabuhi nga gikan sa kinabuhi sa tuig 1933 ang evolusyonistang si John Sullivan miangkon nga kini nahimong usa ka gidawat nga doktrina nga ang kinabuhi dili gayod mutungha gawa sa kinabuhi hangtod sa tinuod nga ebidensya. Kini ra gihapon ang posible nga konklusyon. Ang evolusyonista nga si Martin Muy nag-ingon nga sa usa ka siglo sa talagsaong mga diskubre sa biological nga mga mga sinsya nagtudlo kanato nga ang kinabuhi nagagikan lamang sa kinabuhi. Kinsa man na? Ang kinabuhi nagagikan sa kinabuhi. Kinabuhi, kinsa man ang atong kinabuhi? Ang kinabuhi nato mao ang Dios. Ang mga ateista karon nag-ingon kung nagtuo ka nga naglungtad ang Dios o gilalang ang tanang anaa kanimo aron ipasabot kung diin gikan ang Dios. Ang Dios mao ang dakong kanang ingon niya I am. Ako mao. Siya anaa sa kahangturan kay siya walay katapusan. Wala siya gilalang. Walay nagmugna, walay usa ka butang nga nagmugna og Dios, di ba? Walay usa ka butang. Si Jesus miingon, ako mao ang Alpha ug ang Omega. Buot pasabot nga siya may gala ang gisgutan, ang Dios nga gisgutan gikan sa Book of Genesis padulong sa Book of Revelation. Ang sinugdanan og ang katapusan nag-ingon ang Ginoo nga mao karon og ang kaniadto og ang muanhi ang makagagahom, Almighty. Ang Dios walay kinutuban. Busa, kumusta ang kawanangan? Ang kawanangan ba? Kumusta man? May buntag ni Sir Joshua Sahulga o may buntag ni Muda Sir. Sumunang na. Ang Dios walay kinutuban. Kung atong hisgutan may gala ang kawanangan, ang mga astronomers nagunahuna nga ang kawanangan mahimong walay katapusan. Kung ang kawanangan adunay kinutuban og matapos, unsa ang makit-an sa katapusan? Makatarunganon ang pagtuo nga ang walay katapusang Dios naglalang og walay katapusang universo. Ang ateistang si Richard Dawkins nangutana, how it is that something as enormous as the universe came from nothing? Di ba? Ang ateista nga si Richard Dawkins, gipangutana siya, sa unsang paagiha nga ang usa ka butang nga ingon kadako sa universo gikan sa wala. Ang iyang tubag naglakip niini nga pamahayag. Siyempre, ang sentido komon dili mo tugot kanimo nga makakuha og usa ka butang gikan sa wala. Mao nga kini makapaikag. Kini kinahanglan nga makapaikag aron sa pagpatungha sa universo sa tanan. Usa ka butang nga misteryoso ang hinungdan sa gikanan sa universo. Wala pa'y nakatugkan niya ng tao. Bisag giunsa sa pagpalupad-lupad may gala sa mga scientists. Bisag unsaon nila og tugkad, di nila matugkad. Ang mga posibilidad batok sa husto nga kombinasyon sa mga kahimtang nga nahitabo aron mabag-o ang intelihenteng kinabuhi sa yuta. Ingon, gibanabana ni Sir John Eccles. Gibanabana niya. Nga ingon niya, mga 400 trilyones
Unsa man na siya? Katuig daw. Ay naunsa? Ang uban miingon nga bilyones katuig na ang milabay. Ang uban miingon 400 trilyones na katuig ang milabay. Gikan sa pagkamugna sa kalibutan. Mga kaigsunan, puro panaghap, puro sulagma. Nakinahanglan kini og dugang nga pagtuo sa higayon nga ang universo milambo kaysa pagtuo sa Dios aron motuo nga ang iyang gilalang ang unang kinabuhi pinagi sa iyang labing gamhanang gahom. Ako may gala nagtuo. Nagtuo sa paglalang sa usa ka higayon. Dili may gala sa sulagma. I believe in creation, not chance. Ikaw ba, mituo ba nga susama sa akong pagtuo? Kaya kung wala ni magbase may galag religion ha, wala ta magisgot tinig religion. Kung dili ang atong gibasihan ba, kana bang atong mapagtulunan asa na sandig ang atong mapagtulunan? Nasandig ba? Nagtuo ba ta sa mga tao nga nagsulti? Nga klaro kay nagsulti nga wala sila'y Dios? Mga ateista, mga evolutionista. Katong mutuog evolusyon. Wa man na sila'y Diyos. Ganong diha man ta mo sandig sa ilang mga pagtulunan nga ilara man ang kaugalingong kahibalo. Di ba? Direta may gala sa mga argumento nga gipakita din sa balaang kasulatan. Pastor Alone de Vera, good morning Brad Noy. Pag-greet ko, belated happy birthday kay Mary Angel Fahada. Sulilap. Gahapon iyang birthday. Salamat kayo. Ay, belated happy birthday nga to kang Mary Angel Fahada Sulilap. Kinsa nagsaulog kaghapon sa adlaw nga natawhan, sumala pa ni Pastor Alone de Vera. Salamat kay nimo Pastor og hinaot nga ang gigreet og birthday karong butaga nakadungog siya og malipayon ang iya ang birthday kagahapon. Okay. Mo tong una may gala nga first cause argument. Ang ikaduha may gala giingon dinhi design argument. Disenyo nga argumento. Unsa man ning disenyo nga argumento? Ang sukaranan niini nga argumento makita sa kahusay ug disenyo sa kalibutan. Si David may gala misulat. Unsa man iyang gisulat? Atong mabasa sa Psalm 19. Sa verse number 1 ngadto sa verse number 3. Atong basahon ang verse number 1. Ingon dinhi, the heavens declare the glory of God, and the firmament showeth His handiwork. Oh, misulat si David. Ang kalangitan nagpahayag sa himaya sa Dios, ug ang kawanangan, ug ang kawanangan nagpakita sa iyang buhat sa kamot. Okay? So, mayroon po nga walay Diyos. So, di kita mutuo sa mga ateista, sa mga evolutionista. Direta mutuo may gala ang atong sandigan, ang atong tuan, ang prinsipyo sa Diyos. Kaya ang pulong sa Diyos mo niyang prinsipyo. Sa verse number 2, ingon din day unto day ateret speech. Ang adlaw, ngadto sa adlaw, nagalitok og pamulong. Og ang gabi ngadto sa gabi nagapakita og kahibalo. Di ba? Giunsa man kinsa may makadiskubre kung giunsa may gala pagmugna ang kangitngit. Kung giunsa may gala pagmugna ang kahayag o gitawag may galag adlaw. Di ba? Ngano man na siya nga nahimo man na naagi naglalang. Unya moingon pagita nga walay Dios. Sa verse number 3, there is no speech nor language where their voice is not heard. Walay pamulong ni pinulungan, din ilang tingog wala na dungog. Adunay usa ka nang ingon, mahitungod sa mga langit. Sila sa walay katapusan nagwali, kay sama sa usa ka walay pagkaputol nga kadina. Ang ilang mensahe gipadayag sa adlaw-adlaw ug gikan sa gabi ngadto sa gabi. Ang mga nagwali sa maayong balita. Mao na ang mga tao, mga Kristohanon, mao na ang kumbinsido sa mugna sa Dios. Ang evolutionista nga si Jerry Coyne miadmitar
nga ang kinaiyahan sama sa usa ka makina nga maayog uwil. Doon na ba'y maayong uwil ba? Kung mas daghan ang makakat-on bahin sa mga tanom o mga mananap, mas matingala ang usa kung unsa kahaom ang ilang mga disenyo sa ilang pamaagi sa pagkinabuhi. Ang universo nagpadayag sa komplikado o praktikal nga disenyo. Ang komplikadong disenyo sa lawas sa tao ug ang maayong pagkahanay nga universo alang sa kinabuhi mapatin-aw lamang nga may kalabutan sa usa ka creator magbubuhat. Ang pagkadiskubre sa DNA naghatag og ebidensya sa kahusay og disenyo. Ang unom ka tiil sa DNA nga gilukot sulod sa matag usa sa usa kagatos ka trilyong resulta sa atong lawas adunay 4 ka litra nga chemical nga alpabito nga nagpadayag og tukma nga mga instruksyon sa pagtigom alang sa tanang protina nga gikan diin gihimo ang atong mga lawas. Si Apostol Pablo nagproklamar. Ingon siya sa Romans atong balikan ang Romans sa chapter 1 sa verse number 20. Giproklamar ni Apostol Pablo. Kaya ang dili makita nga mga butang mahitungod kaniya gikan sa pagmugna sa kalibutan sa tin-aw nakita. Nga gisabot pinagi sa mga butang nga nangahimo bisan ang iyang walay katapusan nga gahom og pagka-Dios mao sila walay ikapangulipas without excuse. Dili ta kapangulipas gyud. Bisan ang mga tawo nga dili matinuon sa Dios, dili sila kapangulipas. Dili sila makaingon nga walay nagmugna nini mga butanga. The fool hath said in heart there is no God. Ang buang kuno nga tao muingon nga walay Dios. So ang description des mga tao nga dili mo tuog Dios, mga buang. Ang Biblia mo'y nagsulti, prinsipyo ni sa Dios. Ingon sa Psalm 14 sa verse number 1, dili ta magpabilin may galang ang buang oy. The fool hath said in his heart there is no God. They are corrupt. They have done abominable works. There is none that do it good. Ang buang miingon diha sa iyang kasing-kasing walay Dios. Sila mga dunot. Sila mibuhat og dulumtanan nga mga buhat. Walay usa nga nagabuhat og maayo. Ingon ang pulong sa Dios. So, sugot na ita mahigala nga magpabilin nga tawgong buang. Mga kaigsunan, ang Dios nga gitudlo mahigala kinahanglan makailata. Ang Dios walay laing ngalan nga gihatag gikan sa langit ang ngalan nga Hesus. Muna siya ang Dios, walay laing ngalan. Kaya kung magsampit naglaing ngalan, nagpasabot nga buang ta atubangan sa Dios. Kawa man ta mo ila. Ang kahulugan sa buang usa ka moral kaysa intelektual. Ang hanay og disenyo sa universo mao ang Dios nga nagsinggit aniya ako. Ang problema sa mga tao dili mahitungod sa salabutan. Kakulang sa ebidensya apan ilang gisalikway ang gipadayag kanila mahitungod sa Dios. Sunod, kining gitawag og universal belief argument. Panaglalis nga pagtuo sa universo. Ang laing argumento alang sa pagkaanaa sa Dios mao ang universal nga pagtuo nga argumento. Ang mga panag-ingnan sa universal nga pagtuo sa usa ka Dios o mga Dios makita sa tanan nga karaan nga mga sibilisasyon. Ang pagtuon sa mga nasod o mga kultura nagpadayag nga sila adunay pagtuo sa Dios. Bisan asa ang mga tao anaa sa tanang panahon o sa tanang bahin sa kalibutan, sila adunay usa ka matang sa relihiyon. Ang universal nga pagtuo sa Dios mao'y ebidensya nga naglungtad ang Dios. Ang Biblia
nagtudlo nga ang Dios nagbutang sa walay katapusan sa kasing-kasing sa katawhan. Nagbutang og balaod sa kasing-kasing sa katawhan. Mao na mahigala. So direta sa universal kon moral argument, moral nga argumento. Kung tinuod ang evolusyon, wala universal nga moral. Nga kod nga kinahanglang sundon sa tanang tao. Ang tinubdan sa moralidad mao ang Dios. Ang Biblia nagtudlo nga gilalang sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Usa ka moral nga Dios. Nagtukod sa iyang moral nga balaod. Ang tao adunay sulod kaniya nga pagbati sa moralidad. Ang makatarunganon nga mga tao nagtuo nga ang pagpatay o pag-abuso sa bata sayop. Nasayod sila nga ang ubang mga butang maayo ug ang ubang mga butang daotan. Di ba? Mo nang nama kay sunan, may buntag ni Ma'am Esterlina Artaso Abiabe. May buntag ni mo dia, ma'am. Kon walay Dios, walay tumong nga basihanan sa pag-ingon nga ang ubang mga butang husto ug ang ubang mga butang sayop. Ang bugtong makatarunganon nga tubag sa usa ka tumong sa moral nga balaod alang sa mga tao mao ang labaw sa kinaiyahan. Moral nga maghatag sa balaod. Si Apostol Pablo misulat sa Roma ato-atoon unsa may iyang gisulat. Kay niining panahon na si Apostol Pablo kumbinsido na. Nakumbiktar siya sa pagkakristohanon tungod kay walay laing saad ang Dios. Kay siya kaniadto usaman siya nga dili matinuon kang Hesus Kristo, dili matinuon sa Misaya. Pero iya ang gisulat mga kaigsunan sa Roma Kapitulo 2 versikulo 14. Unsa iyang giingon? For when the Gentiles which have not the law, do by nature the things contained in the law, this, having not the law, are a law unto themselves. Kay, sa diha nga ang mga hintil dili mga Hudyo, dili mga Israelites. So sa ato pa, mga hintil. Nga wala nagbaton sa balaod, nagbuhat pinagi sa kinaiyahan sa mga butang nga ana sa balaod. Kini sila nga wala nagbaton sa balaod, mao'y usa ka balaod ngadto sa ilang mga kaugalingon. Muni angay bantayanan kay basin o mga balaod nga atong gihuptan sa pagtulunan nga nagtuo ta sa tong kaugalingon nga iyan ni sa Dios. Mo nang naa nga kinahanglan ta makaila og kinsa gid atong ilon nga Dios. Sa verse number 15, ingon dinhi, nga mipakita sa buhat sa balaod nga nahisulat diha sa ilang mga kasing-kasing. Ang ilang konsensya usab nagadala sa pagpamatuod ug ang ilang mga panghunahuna sa samang paagi nagasumbong o kun dili man nagapamalibad sa usa ug usa. Kay experience man ni Apostol Pablo. Sa verse number 16, ingon dinhi, sa adlaw sa diha nga ang Dios muhukom sa mga tinago sa mga tao pinaagi ni Hesus Kristo sumala sa akong maayong balita. According to my gospel. Mo na ang giingon ni Apostol Pablo. Gisulat sa Dios ang iyang balaod sa atong mga kasing-kasing. Kanang iyang giingon, higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing. Mo na'y tinuod nga balaod sa Dios. Karon ato ba nang gihigugma ang Dios? Unsa man nato paghigugma sa Dios? Kung wa ta motuo niya. Mao nang gisulat sa mga kasing-kasing kay ang bag-ong pakigsabot ato mabasa sa Jeremiah chapter 33 verse number 31 or 31 verse number 33. Ang ingon dias pulong sino? But this shall be the covenant that I will make with the house of Israel. Kinahanglan sundo na tumaygala nga ang Dios ang ipadayag sa balaang pulong sa balaang kasulatan, prinsipyo ni sa Dios. Ang prinsipyo sa Dios nga ang mga tao di ay kinahanglan nga muila sa Dios, ang Dios sa Israel. After those days, saith the Lord, I will put my law in their inward parts. Asa gibutang diya sa sulod sa atong ginawaan, inward parts.
and write it their hearts, gisulat sa kasing-kasing, and will be their God, and they shall be my people. Mahimot ang katawhan sa Dios, o kita mahimo nga ato siyang Dios, kay gisulat man ang balaod sa Dios diri sa kasing-kasing. Mo bitaw nang ayaw na ng 10 commandments, kay literal man na. So ang espirituhanon naa sa imong kasing-kasing, kanang gugma. Nahigugma ba ka sa Dios tinura? Munang ingon ni Kristo sa Matthew chapter 22 sa verse number 37. Maura ng sugoa. Jesus said unto him, Thou shalt love the Lord thy God. Unsaon nato paghigugma Ginoo? Sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong kalag, o sa tibok natong hunahuna. Kay kung tinuod nga makapakita ta og gugma sa Dios, mahimo daytas pagpatay, mahimo daytas pagpamakak, mahimo daytas so inana. Nailawom diha tanang kasuguan. Mingkag pila ka kasugo na, mingkag 1,000 kasugo, usa lang imong batunan. Kinahanglan ang tao sa iyang kasing-kasing dunay gugma sa Dios. Kay kung tinuod nga na kay gugma sa Dios, wala na nang tanan. Kay magkat-on ta mahigala og karakter nga Kristohanon, meaning pagka-Diyos nun. Gisulat sa Dios ang iyang balaod sa atong makasing-kasing, ang atong tanlag naghatag kanato og kaamguhan sa usa ka moral nga Dios. Ang Biblia naglangkob sa gipadayag nga moral nga kabubuton sa Dios diha sa iyang balaod og sa mga sugo. Usa ka adlaw ang Dios mutawag kanatong tanan sa pag-asoy sa atong nahimo sa ebidensya nga iyang gihatag kanato. Nabatay ikasulti unya. Unsa may ato ikasulti kung kanunay litang ingon nga gatawag ni Senyor San Miguel nga dili man siya Dios, di ba? Angay po niya tingali natong hunahon. So dunay dako kayo og tulubagon ang mga leader nga nagtudlo ni ana. Kay ang description sa Bible, ang pinakadautan nga tao gihulagway gyud sa Biblia. Nga ang mga Pariseo, ang mga Saduseo, mga eskriba, gihulagway na pinakadautan nga tao. Nganuman, tungod kay ilang gipunan, gipang-insertan o mga pagtulunan mga doktrina nga iyaha sa tao. Ilang gi-insert. Gipasunod sa mga tao. Munang ingon ang Dios mismo nagpahimangno, ayaw pagpalingla, ayaw pagpalimbong, kanang tinapay nga dunay igpapatubo, di ba? Tinapay nga dunay igpapatubo. Meaning ang pulong niya nga dunay sagol ba? Nga doktrina nga pinaagi sa tradisyon. Munay tinapay nga igpapatubo. Di ba? Kabantay ta na, kabasa ta. May mutag ni Ma'am Isiliares, ni Sir Jojo Asebron Binanilio de Ascavite. So, direta may galas kaduhang punto. Experiencing God. Pag sinati sa Dios. Claims of millions of individuals. Mo ni ang claim sa minilyon ka mga Kristohanon. Mga pangangkon sa minilyon nga mga individual. Ang mga tao latas sa kapanahunan o gikan sa lain-laing mga kultura nag-angkon nga adunay usa ka kasinatian nga ilang gitawag nga usa ka experience sa Dios. Dili makatarunganon nga tuhuan nga daghang mga tao ang nahimong nasayop bahin sa ilang kaugalingon nga mga kasinatian. Change millions in a millions of individuals. Kining kabaghuan sa minilyon nga matag usa ka tawo, minilyon nga individual. Matag usa ba kay kinira bang kaluwasan, kini manggong pagtulunan sa kaluwasan, personal ni. Mabitaw uban naay mga grupo ingon nga ayo pagangkuna nga ang Dios usa ka personal, oy. Klaro anang personal. Naaday proxy ana, kung dili personal mahigala, proxy ka na moingon nga, man ka mo paingon, amo simba mi, ay iapil lang ko sa pag-ampo ha. Tinood man na iapil sa pag-ampo, pero walay proxy dito. Unsa may klase nga pag-ampo nga atong ihatag sa usa ka tawo, nga musulti nga na, moana ta nga, Lord, taga-isa pagpanabot Ginoo nga makasabot sa imong pulong. Kay wa man siya kasabot God. Mo nang musulti ang tawo inana, ay iapil mi diha sa pag-ampo. Wala mo gyud proxy God.
Dini may gala, ang kinabuhi sa mga lalaki o mga babae, nabag-o, pinagis pagtuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Og midawat kaniya isip ilang Ginoo og manluluwas. Karon, kinsa may atong ilhon nga Ginoo og manluluwas? Si Jesus Kristo, mo na giingon sa Biblia. Si San Miguel de, unsa diyang papel? Iyang papel, anghel siya. Dili siya mahimong manluluwas. Kaya wala gitugyan sa Dios ang ngadto kan San Miguel ang pagkamanluluwas. Kaya kinsa may nagpalansang sa cross, si San Miguel de ay. Dili, oy. Mo ni klaro nga istorya ba higala ba? No? Dili man niingon nga pagpangdaot may higala. Kaya mo man ni ang tinuod. Kana ang musulti tas kamatuoran, sama ni Apostol Pablo, nga kumbinsido siya. Human siyang naka-experience og pipila ka tuig sa iyang pagkatao, nga dili matinuon sa Misaya, nanggukod sa mga Kristohanon, nangluto sa mga Kristohanon, nanagmal, nagpapriso, kanang grabe gyud ang iyang gihimo, di ba? Mao ni sa Biblia ato mabasa ang dakong kausaban ni Saulo nga gikan sa pagdumot kang Hesus o sa mga Kristohanon ngadto sa pagkabantugang Apostol Pablo. Adunay mga tao nga giusab samtang ako namulong, ingon si Apostol Pablo. Iyan ang pamulong ha, ingon siya. Adunay mga tao nga giusab samtang ako namulong nini higayuna pinaagi sa gahom sa ebanghelyo. Gahom sa maayong balita. Kay mao man ni ang gahom sa Dios sa kaluwasan sa matag usa. Kini usa ka labaw sa kinaiyahan nga buhat sa Dios nga nagalungtad. Abi ninyo magkaigsunan. Dunay istorya nga akong nabasahan. Sa bispira sa Pasko, tibok kalibutan, kay ang kalibutan nagsaulog man o pagkabanhaw ni Jesus Kristo nga natao sa Disyembre 25. Bispiras niya to higayuna 1968, 1968. Ang tulo ka mga astronaut sa Apollo 8 milibot sa ngit-ngit nga bahin sa bulan og mipauli. Okay. Samtang sa ilang gamay nga kapsula, kay gamay ra man gyud kay ng kapsula, magpilar gud ka tawo masulod ana, naglutaw sa kawanangan sa universo. Ilang nakita ang naggilak-gilak nga asul og puti nga mga kolor sa yuta nga hinahinay nga mipuno sa ilang bintana. Og niadtong mga panahona medyo mibati sila og kabalaka. Kay di na sila makatugkad sa yuta. Di ba? Niatong panahona. Kay tao sila nga nagdiskubre base sa ilang kaalam. Nianang higayuna, unsa sa imong nahuna ang gibuhat niadtong mga tawhana? Wala nila gikotlo si Einstein, si Albert Einstein ba? Or si Shakespeare o si Darwin. Wala sila naghisgot og lain nga pulong. Usara kabutang ang nakadakop sa halangdon sa panahon. Unsa may ilang gilitok, unsa ilang gisulti. Ang bilyon-bilyon nga mga tao sa tibok bahin sa kalibutan nakadungog sa tingog, gikan sa kawanangan, nga nagsugod sa pagbasa. Unsa ilang gibasa? Ingon, sa sinugdan, gimugna sa Dios ang langit ug ang kalibutan. Di ganito sila matinuon ha? Pero ilang nabasa may gala, unsa di ay nga basahon sa Biblia ang ilang nabasa. Ang kalit nga ilang nalitok, wala sila laing yun nga nasulti ni atong panahon na. Kay recorded man ni. Natala man ni may gala sa kasaysayan. Sa Genesis chapter 1 verse number 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. So naay sinugdanan. Ang mga butang ning kalibutan naay naglalang. So ilan ang nalitok? Ngadto sa tibok kalibutan nga naminaw. Niya na higayuna walay laing pulong nga ilang nalitok. Mo nang na. Karon sa atong bahin, ako di na ko sa tawag ani, kumbinsido na ko mahigala. I believe in creation and that each of us was made by God in His image. I do not believe in sons.
Di ko mutuo niya ng sulagma may gala nga pareha ng theory sa evolution. Sulagma man na, wa may ebidensya. So karon asa man ta manukad sa ato ang pagtulunan. Asa man ta magbase. Ang lesson dinhi nga sa atong mga naisgutan dunay tulo ka mga punto nga atong mahibaluan. Ang una, nagkanayon, the Bible gives no proof text for the existence of God. The Bible assumes the existence of God. Ang Biblia, wala maghatag og pamatuod nga mga teksto sa paglungtad sa Dios. Ang Biblia mismo nagtuo nga adunay Dios. Kay ngano, ang Biblia, ang pulong niya, mao na ang Dios. Ang Biblia ug ang kalaglagan, ang Biblia ug ang kalalangan o kanang magmumugna ba? The Bible and creation reveal the true God, His existence in evidence to all. Mo na may gala. Ang ikatulo nga punto sa lesson ninibutaga karon, it is impossible to know God except by faith. Mo nang ingon may gala sa Hebrews chapter 11 sa verse number 1. Ingon diha may gala, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Diba? Karon ang pagtuo mao ang unod sa mga butang nga gilauman, ang ebidensya sa mga butang nga wala nakita. Kumusta man ang imong pagtuo ngadto sa tinuod nga Dios? Nagpabilin ka ba sa imong pagtuo nganha sa dili tinuod nga Dios? Basig mahibilin ka or ang resulta ra ba niya na pagka-impyerno ra ba? Mao na may gala ang mensahe. Ang resulta may galas pagkadili matinhuon, pagka-impyerno sa kalag sa tao. Kay daan na nang gilatid mo na prinsipyo may galas sa Dios, prinsipyo gina sa Dios. So kinahanglan karon pa lang daan managana ta. Karon pa lang daan kinahanglan tang unsa man? Kinahanglan tang magkat-on, kinahanglan tang maminaw, kinahanglan tang magdiskubre. Kinahanglan tang makaibalo sa manual sa atong kinabuhi aron makaibalo tag unsay atong function nganong niata nining kalibutana. Bueno, wala naman tayo igong panahon sanglit ang tanang butang nining kalibutana do na may kinutuban sama sa atong panag-uban nga adunay panahon sa pagsugod og dinhi magutloa oras na usab nga kita manamilit. Og hinaot nga mga butang nga atong naisgutan nakadugang gato og pagtulunan sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong kabrad sa Kahanginan KSR. Nonoy B, magpasalamat ug mingon. Mayong buntag, Iligan.